Gusto ba ka, boss? Nausabon natin mong naong, boss? Anong usbon man ninyo akong naong nga mao naman eh? Parang pagapuhon ka na mo maayo, boss ba? Di ko piki na. Dali, ha, ba? Asa man ta? Balik kita interview itong interview itong ano, part 1, no? Itong part 1 interview na to? Oh, katong laki, good nga. Wala na ka na taga matawa. Gigo ka bitag sundang ato? Wala na taga, mabalik pa ka dito. Kailangan na tutubalikan ka di tayo makasweldo, hindi na tutulog doon interview. O pa, may human og interview no, kagid gukod ta. Yung tigbaso na tato ron. Di kailangan jud tutuman nun jud, di gid pwede nga biyaan ka dito wala ni human kadi ikit ka sweldo. Kulangan ba nag-isabay nya? Ano ilain diri mo gid balikan jud nato turon. Di ni wa pa na kompleto oh. Ano gud oh. Oh. Maya na ba ana? Kani mo gi balikan na to to. Kailangan to balikan ron. Tara, ay na sige ya. Ta. Balikan na to. Sa. Bugag ka hoyo. Nabidalag at sao? Ay lagi na. Gusto mo na. Try na to lagi na. Bugaon ta na Relax ron. na mag-uruan na oh. Relax na na. Tapos sige na lang. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Isa ha. Tara. Boss. Buntag, boss. Ay, Kanang kan ba? unsa naman pud ni? Ay, kabala man may boss yan, nasuko amuha, pero kanang pwede na mo tiwas sa interview, boss. Kaya di mo ko di maaprobahan, boss, at dili ni matiwas sa interview na mo. Tara, asa man na? Ang interview ninyong may klaro ba? Ikaw mo gutulas sa mga interview niya. Gamay ra kayo ba? Oh, dili kan may masulduan, boss, at dili na mo ni mo man og interview sa imo ha. Pwede Pwede lang ra? kita inyong interview kay wa gyud klaro na permente. Kanang, pwede ra, boss. Wa mi sweldo karong bulan na ba, di na mo ni mahuman. Bitaw boss. Ako ni maaprobahan og dili ni mahuman ni mo interview sa imo. Para ba ko'y trabaho dai? Basig wa na pud na klaro. Kadali ra Gabog man ni boss, kadali ra. Dali ra man kayo, boss. Gamay ra kayo ni. Pila ra ka minutes? Bantay bitaw ha. Sige, boss. Oh, Pwede 1 ra, minute boss. to boss. Sige. Basta kay kanang tarong yun. Dito ta palanong ta boss, dito ang giguran ta boss. Pwede ra dito, boss. Miningkod ba? Minute, maganda, di ba? Very good. Interview dito nga. Sako ka boss. Okay, first pangutana, boss. Ready na ka, boss? Pagdali bakit Relax na magbuga para ba kog kahoy? Kanang, pila edad ni mo, boss? Tinarong na nga pangutana. Oh, pinarong man ni boss. Pila edad ni mo, boss? 25 na ko karon. Anong 25 naman karon, boss? Maura man gyapon na sa una. Gusto ba kang balik og 20, boss? Una-una nimo pwede na. 25 anyos na ka mo balik kag 20 anyos. Dili man good boss, ang pangutana diri mo, ang guna diri ang pangutana oh. Oh. Pwede maguro na ibalik mo edad og 20 anyos, boss. May pa mo buot-buot. Wala kami nagbot-bot, boss. Pwede man na, boss. Gusto ba nimo, boss? Nga mabalik og 20 mong edad. Gusto ba nimo? Na day reverse ang kinabuhi, ang tuig. Kaya reverse, boss. Oy, kung gusto lang nimo. Araw nga gira. Kung mao na, pwede. Anong pwede man, boss? Para mo bata ko. Anong parang mubata man ka, boss? Parang ano man. Pagkat. Alangan mo balik man kog 20 anyos. Gani, boss. Boss, kung gusto ka mo balik og 20 anyos, boss, chikan ko ni Dere kay ibutang ko ni sa mong program dito nga para pagkaugma 20 anyos na ka. Mabutang dito nga pagkaugma 20 anyos na ka. Tinuod na. Oh, Aw kana. chikan ako ni Dere, Murag boss. nindot lagi na yung programa ron kay di pa ka ana. Excited na ka mo 20 anyos, boss. Oo kanus ako mo 20 anyos og balik. Inig approve ni check ani dito, boss. Inig mapasa na ni namo 20 anyos na ka. Okay kana. Murag ganahan ko ang interview na. Nindot kay ni boss. Next question. Para ni sa imo nga. Gusto ba ka, boss, nga usabon natin mong naong, boss? Anong usbon man ninyo akong naong nga mao naman eh? Parang pagapuhon ka na mo maayo, boss ba? Di ko piki na. Di ko na kato ganaya nga pwede ko mobalik og 20 years kato sugot ko pero kanang pagwapo na kung naong di ko kay dalawa ko piki lang gyapon na. Boss. So Sugot lagi, boss. Nindot kay boss mo. Mo balik kag kabata, boss. dili Anong dili dili man ka, boss? di na maayo man good. Kung unsa ko mao na ni. Kung nay mudawat ako. Okay kung wala di. Okay, di na ko. Usab-usabon pang naong nga. Anong di man maayo, boss nga? Para man na sa Sana imo, yung ha? mga side effect. Wala na yung side effect, Ah, boss. style. Para Basta, lagi na sa imo, boss. Extra di ko. Di ko anang mga kuha na. Anong dili magugma? Butangin na lang na. Naraman na yes or no?
Chicken na lang nang Kailangan no. na siya palawa pag question gyud boss. O di, basta kay dili ko. Unsay ka dili ka so ex ko ni Dre. X na diyan di ko. Anong ex man ako ni Dre kadi yug ka? Di ka masugot mo bata ka boss? Nga mo gwapo ka mo bata imo na murag Di nang di ko. mo baby face ka boss. Dili lagi ko. Ang dili. Sama. Sumti na la boss kay kailangan mo na to i-check diri boss. Yes. Una-una ha, gabuga ko kahoy. X na na kay dili ang tao. Ex na lang. Sama ka boss nga. Di pa ka opportunity naman ang tanan nimo boss nga mo gwapo mo bata kag balik. Upayat pa ka, boss. Oh. Say, patay pagtuon nimo nak. Nakaminus ka sa kong katambo. Ano Wala man, ka boss. boss? Nangutana ra na. Di ba mo boss tambok Di magi pa ka na, boss. Mumatso ka. Uda ko ang lawas di mo. Boss. Kun ko ana ha. Ay gigaso ko boss tinol magid nga tambok ka boss. Di Mapakialaman pa man nimo pati akong lawas. murag kanang murag baboy kanang murag sakto guro kag kaog page boss no. Ay kaog kan Next na pangutana be. Kuan pa yung ka sa akong lawas nga. kanang gi next pangutanan na lang tapos be. Unsa to po nang pangutana be? Kano sa ganing birthday nimo boss? August. August. August 15. Musugot ba ka boss nga bali na tog December 25 Birthday na ako August 15, ibalin og December 25 nga naman. kay di pa ka na boss birthday pa nimo Christmas pa di bongga kay kaon. Sugot ka? Karon pa ko kadungog ana ba? Kanang ibalin ang birthday. Asa sa mua boss? Mabalhin na mo boss. Pwede na mo mabalhin basta kami. Balhin. Kung Unsa na lang na ini. magparehistro ko? Unsa na lang na akong mga address, magsulat ko na ako pilapan. Di na ma-invalid na dito ba? Kanang Kami na- kalaki ninyo. Di kami na ibahala na boss. Basta kayo mabalhin na imong birthday. Sugot man ka nga mabalhin imong birthday. Di ko. Ano dili man ka nga? Naandan sa akong mga silingan. Mao yun na August 15. Akong mga kaila kada August 15 mo ani na dire kay nagaihaw ba ko nagahikay ko. Nya uman pag ato nila dire wala kay December 25 na. Di ko. Unsa ba? Birthday na ako nya. Birthday pa, Pasko pa. Dili na pwede. Ay mas nindot na siya ibalhin mo boss. Kay daghan kay kaon. Asus, dili. Lagi boss. Bisan pag August 15 akong birthday daghan magyapog kaon kay inandaman man ko na. Di mas nindot man tong December kay mas bungga pa man boss kay. Dili lagi ko ngano mamugos man ka. Nga may mga gahanda ko na boss. No? Wala yes o no. Butang nagno diha og Boss dili. duha na kay imong no boss. O dapat yes na pud ni Wala dire ko boss. ilabot. Kung di ba ka masugot ibalhin nga December man na. Lagi ko. Di boss, ex na lang gyud ko ni diri boss. Kuan boss? Mga tanan na po ko boss. Masugot ba ka boss nga sa isa ka bulan, ka isa na lang ka maligo? Ha? Sa isa ka bulan, once a month na lang ka maligo boss. Nah, wa ka kuyapi, kabaho. Dili mo Hoy, boss. kung kabalo lang ka no, kada adlaw jud ko maligo. Mumata ko diha sa akong higdaanan, inignaog na ko sa silong, maligo ko largo. Di yung boss, kabalo ba ka boss? Nga, kanang sige kaligo? Makagabok na sa mga bukog boss, mga muscle, makaluya na dayon ha. Di ba? Ano, perminti ka maluya no? Unsa? Kada buntag ni mo luya na kay kano. No. Kana lang kuan. Man ako kaligo, mura ko gatulugon na. Oh, muna boss, muna hinungdan boss kay sige magug ka kaligo. Dapat dili ka maligo kada adlaw. Dapat once a month lang ka maligo. Ano dayon sa kuan ana? Para di ka maluya boss, para naka-energy kay kung sige magkaligo, makaluya mo na imong mga bukog, mga kuan ba murag imong bukog ba mapilog mga kagabok muna siya boss. Munang kailangan once a month ra gyud dapat ka maligo boss. Siguro no kay kada human ako kaligo, maluya man ko. Katulgon na dayon ko tapos og magbaklay ko kay murag di ko kalahotay ba, murag mapiko akong mga tuhod. Oh, di ba? Oh, sakto kay boss na. Iyan, sugot na lang lagi boss kay balhin ta nag sa isa ka bulan, ka isa na lang ka maligo. Sige, unsa man kong pizza sa isa ka bulan maligo? Ah, Kada pizza 15 boss, 15. ay kinsinas. Oh, 15 nas. Di, pero isa ka bulan na isa sa 15 ra gyud ka maligo sa isa ka bulan. Panamitan August. August 15 ra gyud ka maligo, boss. Ah, sige, Tama-tama kay birthday birthday ka. na nimo. Oh. Maligo ko ana. Gikan karon di na ko maligo, pizza 15 pa ko maligo. Oh, pizza 15 ayaw Sige. gyud kaligo hang gikan hangtod dili ka ubot ang pizza 15 ayaw gyud kaligo. Sige, i-apply ko na. Mm. I-apply ko na kay I-apply jud na kay Murag effective tiguya na. mo ko. Sige, tistingan ko na. I-check na diha, i-check. Check na to na. Gusto ko ka isa na lang ko sa isa ka Sa bulan bulan maligo. maligo. Sige, check. Sige. Kana, very good na boss. Very good na. Isa ka bulan. Isa na lang gyud kaligo. Eh nagligo ka daw adlaw. Nya. Dapat pangutana? Wala na boss. Mara na mo pangutana boss. Okay. Ay na mo Yeah, balik. boss. Balik pa mo? Mubalik kami boss. Ug Mubalik nanapod lagi apon mo? Umalik kaya po may boss. Nanapod may sunod pangutana. Tahan kayo salamat na ni boss. Malakaw sa may boss. Boss, salamat kayo. Salamat sige. ka sa boss. Mako Sige, sa sige. ayaw kaligo kada adlaw ha. Sige, Dapat sige. maligo ka once a month. Bye-bye boss.